Mga higala, promise of the day, Ezekiel 36:26. Kini nga teksto, nagsaan og kausaban sa katawhan sa Dios. Kini nag-ingon, I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will remove your stony heart and give you a heart of flesh. Kini nga bersikulo kabahin sa mas dako nga mensahe sa pagpasiguli ug paglaom nga gitanyag sa Dios ngadto siyang katawhan sa diha nga sila naulipon dito sa Babilonia. Nag-ingon siya, hatagan ko ikaw og bag-o nga kasing-kasing. Ang kasing-kasing nini nga konteksto nagpasabot sa espirituhano nga kasing-kasing. Nga kini nagrepresentar sa kinatibukan sa pagkatao. Kung akong bag-ohon ang imong espiritu. Kining bag-o nga espiritu kasagaran gisabot ingon nga mao ang balaan nga espiritu ibutang sa Dios diha siyang tumutuo sa paghatag kanila og gahom sa pagkinabuhi nga uyon na sa iyang kabubuton. Ug nag-ingon siya, akong kuhaon ang inyong batuon nga kasing-kasing. Kini nagrepresentar sa kasing-kasing nga nigahi na sa sala, buti pasabot, nagdumili sa pagsunod sa iyang mga sugo, nahimo nang supakiro sa Dios. Ug ingon siya, ilisda nako kini og kasing-kasing nga unod. Kini nagrepresentar sa kasing-kasing nga masulundon na sa iyang mga pulong, muuyo na sa iyang kabubuton ug sensitibo sa iyang mga paggiya. Mga higala, kini nga bersikulo nagpasabot sa dako nga kausaban nga ang Dios magakuha sa daan ug masinupakon nga kiniya ug ilisdan kini sa usa ka bag-o ug matinumano na sa iyang kabubuton nga gamhan sa iyang espiritu ug kini nga kausaban dili maangkon sa tawo sa iyang kaugalingon nga paningwa apan pinaagi sa balaan nga buhat sa grasya.